everybody. This is your boy Burj Khalifa, and today we're going to be a habal-habal drive. Yung ano? Okay. Dispatcheron matag-nauron kaya kapabungot ng tari. Dispatcher sa lantaron. Okay, kakita naglag sa Cairo. Tara. Let's go! Ito, first time yung sakay nga ning terhabog. Sige. Ay, humid eh. So karon padung ta karon og alturas no kaya tumi makita nila boy isto yung iyang team. So, let's do this. Dian ako og alturas mga paps. So, ari mi makita sa parking area no. So, shout out the Alturas group of companies for giving us 2-hour free parking. Salamat. Alright. Okay mga paps no, so nagkita namin nila adto sa Chowking no, and nagsabot may nga adto kami magkita sa UB adto may ma-meet up og mga pasahero mga paps no. So adto ra ko magpaila-ila sa mga kauban karon on the way to UB. Okay mga paps, so dara ang mga kauban sa karon na among pangbuhaton no, si John Ray, Boy Istoy, Kailaw, and si so sa na itong game plan ron mangitatan pasahero nga masakyon. Si Boy Istoy ang mo Dispatcher. kaya kami na mangitag pasahero pasakyon sa iyang motor. Diyo kayo. Yato lang, pwede yung nagbilaran. So for free ni siya no? Wala ni siya gasto sa pasahero. Challenge siya kung makakita matag pasahero. So among ko ang reaction sa pasahero ano? Ay, ikaw, habal-habal for free. So magsulat mi ko ano? Sulat mi. Di ka Ros. Ikaw. Okay, so magsuwat mi ani sa mga ano katula ba habal-habal for free para ning usakay. So ayan na mo. Nakakuha pa may pasahero. Del. Free ride, unta buta mo? Sige, free ride. Free ride. Hindi maklaro. Di maklaro. Okay. Okay na? Si Boy Istoy ang mo dispatcher. Dispatcheron matag-nauron kaya kapabungot ng tari. Dispatcher sa lantaron. Puro ito babasin. Babasin may mga kuan. Kaya ako kay dia reagi sa pikas lane. Buang ni Boy Istoy. Free ride, hindi Boy Istoy. So kita na sila. Gapaktil nagbahimog dispatcher yung mga buo. Grabe uwawa kayo. Okay, kakita na sila pasahero. Let's go. Tara bay, sakay na bay. Masit mo lang talo to kano. Sige. Sige sakay. Nana, may usa ka pasahero. Okay, sakay na bay. Talo to. Pahinay-hinay ka. Hinay-hinay ka. Wait dito. Sige, let's go. Sige, amping. Asa dapat sa loto ay mga brad? Arsid bulan, sige. First time mo sakay nganing motor brad? First time mo sakay nganing motor? So maghinay-hinay rata brad. Gadali mga. Wa, sige. Ano na pagunit brad sa akong abaga brad? Deway, gurita na likod. Ha? Tama ka magunit, sige. Kay dakop. Sige lang, di ko tama ngayon. Bala ka kay kompleto tagpapel. Sila may kasagaran ni mong updating ikan nagto padung sa inyong balay. So karon naka-save ka 8 pesos no kay libre ra ka. Gunit brad. Pwede ko no? Straight na? Okay. Usod pangalan mo? Sean Digamo. Shout out to Sean Digamo no. So sige. Ayun ako. Oy. Limtan helmet. Okay mga paps, so balen may bigyo. So target na mo bisag makatulong mirong adlaw.
kabuhiyo na. Maglibot-libot lang may mangita may pasahero kay way pasahero ang ikaw kayo. Okay, itas na pasahero. Sa ma'am. Free ride, sabi free ride. Free ride. Ay, asa ka ma'am? Adlock. Yatay na abta, nag-traffic ay. Ay, salamat sa init, Lord God. Tara, tara. Oh, sige. Uli. Nene ra mo siya. Nene ra. Okay. Let's go. First time mo sakay ganing motor, sir. Oh, first time mo. Apo kayo na, mura ka gray na. Kaning video ato ni si YouTube pakita nimo. Ato ka gatrabaho sa Ramiro, sir. Ah, taga Cebu ka. Okay. Ug gugunit ka sa area sa waga, sir, kay way gulitanan nga likod. Pwede pud bugakos ka. Ayo. Sa ka traffic. Ikaw ang mong kaduha nga sa Iroron. Doon la, sir. Oh, free na lagi. Wait, problema. O, sige, pangalan mo? Giovanni, sir. Oh, Giovanni. Shout out to Giovanni, no? Salamat, sir. Sige, amping. Lami kay sa feeling ba nga makatabang ba niya ma-appreciate bitaw ka. Lami kay sa feeling oy. Dili na nila ako buhaton. Si Kapoy. Okay, ngita na pud may og pasayro. Okay, so mangita may kamuang last pasayro. Okay, pang Kapoy na may entry ra pud ang amuang target karong adlaw mga pap. Okay, diyan na may sa sentro sa siyudad, heart of the city. Okay mga pap, so balay na pud may sa provincial kay nay kuan di manakay ang target bae pero mahadlok ban. What will you expect? Ayun, saan mo niya? Siya to, ikaw istorya lagi lambong eh. Mas tarong-tarong ka, no? Kanawar ko panahong no, kasaligan mo. Okay, diyan na may last na pasayro si Manong Guard. Okay, bye. So, laki na lang. Okay lang, Manong Guard. Lisod kayo ang bae, pangitaw na. Isod mo tuwag bayan ng naong. Sige, okay. Ayos. Nay. Brad Riders mo ka? Drag racer ka? Asa ba ka nga club sa Brad? Asa ba ka guard ya? Kas Galeares? So inyo dapat ang kugon sa ang Martila dapat? Asa dapat sa agency? Asa ko dapat na wa ko katawag. Asa matagi ay kon ikaw lay kuan guide asa dapat? Ari lang gurid guard pwede ka mahagbong. Ari lang gurid pwede ka mahagbong. Di way guritanan ra ba? Ari tagare. First time mong sakay nga ni habog. Habog kayo. Kuan ma masangit kas mga wire ba. Aray di ko eh. Okay. Usa pangalan ba? Junli Alasida. Oh, shout out to Julia Alasida, no? Oh, sige. Amping. Sige, salamat. Oh, sige. Ay, helmet eh. Okay kayo. Mission accomplished mga pap. Nakatulot ang karong adlaw. Suda kayo. May gani ka na ko mga kauban nga mga baga, mga di mauwaw. So karon mo balik na ta to sa provincial kay gahulat sila. Amo nang ending among vlog kay pangkapoy na mi pangitag sa tayro. What's up? Hi guys, mga hapon. Salamat kayo sa mga nisalig na mo sa mga tao nga nisalig pero sa mga mas daghan mo yung guwa nisalig. Okay, mas daghan di palibad. Di baji mig sakay. Na pasabot nga murag digid ko sa likod na akong istoy kay no. Salamat po kayo ni Sir Burj Khalifa. Yes. Ay kalimot og like, subscribe sa channel ug sa Kamuy Stoy po ug kang Sakwa po Brian Simar. So salamat kayo sa tanan nga nisalig nga nisakay no. So katong sa uban nga wa mo salig. Okay ra. Katabot ra mi ninyo kay di ba ya pod sa dito mo salig jud kay kibaw karong panahon na delikado daghang mga modus. So I think I'm gonna end this motor vlog right here. Thank you mga paps for watching.
Pasalamat po una sa Ginoo kay gitagaan ta og lami nga panahon nga maka-vlog karon. Pasalamat po ko sa akong mga kauban si John Ray, si Boy Istoy ug si Glenn Lambo. Salamat kayo. So ay mo kalimot og subscribe sa ilang channel, Boy Istoy and Glenn Lambo. Okay? And please don't forget to support my channel Burj Khalifa. And also if you want to get updated, please visit my Facebook page Burj Khalifa and also follow me in Instagram. Ano to mga paps, no? So bye bye na, and as always, ride safe and peace, meme.